nagparamdam ug ang ninang gipaninglan mapasko man o ma-birthday man. Ninang asa na Si kumari pa nagdemand sa regalo nga ganahan nakurat ang taon si ninang. Dili obligado ni ninang imong anak nga regaluhan sa imong gidemand nga laptop. Dawat akong pilara ang iya ang mahatag. Ayaw pug asini ng palihog lang kung wala na jud ya mo. Ayaw pud og kasuko kaning kamot sa ko kay kana anak ninyo ang rol tawo ni ninang mogiya og manghimangno demanding ba nimo. Ninang asa na Halit lang nagparamdam ug ang ninang gipaninglan mapasko man o ma-birthday man. Ninang asa na Si kumari pa nagdemand sa regalo nga ganahan nakurat ang taon si ninang. Kung ing anak di ay magninang may pagwala ay masuko man ka kung hatagan o gamay ra na ay anak si ninang. Palihog pud sa tana lang ayaw pud og pagdemand lisod pangitaon ang kwarta yun na mahal palaliton laptop gyud ang tirada kahayahay pud nimong bayhana ka bahala ka pwede maulaw ta. Ninang asa na Kalit lang nagparamdam ug ang ninang gipaninglan mapasko man o ma-birthday man. Ninang asa na Si kumari pa nagdemand